karon ako si Bradley kasugod. So naapod tay Lukay. Murag sa abang sikaw ako bantay ana. So karong Domingo magsaulog ta ana. Pangutana na abras Biblia na mo man gibuhat nila na diri sa diri ta kuwalan ta gamay. Karon agig pagtapos nato dirita sa Evangelyo ni San Juan. Kaya tanan na itong masalugan sa simbahan, kunita sa Biblia. So, bumili siya. Ingon. Juan, Kapitulo 12, versikulo 12. Sa pagkasunod adlaw, ang dakong panon sa mga tao na mitambong sa pangilid sa pagsaylo, nakadungog nga talayabot na si Jesus Jerusalem. Busa, manguha sila mga palwa sa palmira ng gula aron pagsugat kaniya ug naninggit. Sumuni atong pagkuha sa Lukay. Ang sa ila, mga palwa sa palmira. Sa ato diri ang sa lubik, mga Lukay. Manang gitawag ito sa Benditas Lukay. May manang ito munang naa sa Biblia. Dayon, mo sila, nadadalay ko ng Diyos, bulahan siya nga biyan siya. So kanatong gisaulog nga winita sa Lukay karong Domingo muna na adili sa Evangelyo San Juan Kapitulo 12 versikulo 12 ngadto sa 13. So na sa Biblia ang pinaka-importante ani kay kani sila apil na ta katong unang namatay nato tos langit. So sure kaayo ta nga kita rin Katoliko sa langit. Naman ito mabasa nas pinadayag Kapitulo 7 versikulo 9 mamalay giingon. Tapos niini nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap. Tudaha kayo daghan bitang Katoliko pila to billion kalimot ko sa eksakto nga record daghan ka Katoliko. Tapos ni nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makahigap gikan siya sa naglalayng nasod banay o katawhan o nagbarog sila sa tubangan sa trono sa tingkar niyo. Nagbisti sila puti o nagbitbit og mga palwa, palwa sa palmira. Na sila sa langit. Kinsa may nagsaulog ani. Kita ng Katoliko. So sa Pinadya Kapitulo 7 versikulo 9 daghang Katoliko tos langit. Muna kita kay sure man taga na maginawa po din sa langit sabi na mga santos nato yung momento panigingnan nga ang parehata nila nga nagpakasakit para simbahan ang sumunang ideklara sa mga santos kung tungod kay naman siya sa langit nang ngayon pagtabang nila bawal ba sa Biblia? Dili nga naman nakampo man sila dito asa mabasa Pinadya Kapitulo 6 versikulo 9. So tanan natong pagtulunan sa simbahan sa Ologta sa Badles abo, so ato gibasa ka kanina. Dayon natin pagpuasa. So pagbasa Biblia wala, pagpuasa kita na. Dayon magsaulog ta sa kanang sa Lukay. So tanan-tanan nga atong gipanghisgutan, nga atong panghimo sa simbahan naa sa Biblia. Pagpisal, magbanta nga mga panato, maghimo tas Biblia. Kaya ang atong basihan sa atong pagtulunan, Biblia man. Natay tradisyon. Ngano mang namantaan na di manggod tanan kay imong gud sa nuwan nga kung isulat ang tanan dili mo karga dire pila ra man ni nasulat dire nya gamay di man mga tao di man kay pambubasa labaw og sulat tanan unsa man kagabaga nga libro labaw ng walay mubasa ang mga importante kaayo unang gibutang dire pero dunay wala masulat unsa man to siya mo to gitawag og tradisyon sa simbahan nagsunod nato na siya. O kanang atay tradisyon dayon kaning Biblia, importante kay ang Biblia. O magisterium na siya gawom sa simbahan. Munang usay mga dikrito sa simbahan, paitan nagdeklara ang simbahan dogma. Usa man ang dogma. Tanan natong pagtulunan sa simbahan tawag ana kanang nakalimutan ko sa ngalan anak. So, natin mapatol sa simbahan. Pero, pag dugma, bot pasabot,
nga dili na kita pwedeng supakana. Kaya na matidugma si Marian sa kasalangit. So muna ang dugma na natin mga dugma sa itong simbahan. So muna ang gahom sa simbahan. Nato. Muna kita utok magisterium. Pag dumala dire sa ato ang parokya. So magisterium na nga ikan sa obispo, ikan sa pari, kasi ito papa. So doon natin mga sistema gamit sa simbahan nga apel pod ang Biblia. Na siya. So muna ang atong mga pagtulunan dayon dire na ko taman kay aron ko maka sunod si Brad Role. Kung naa mo ibang mga pangutana, iusa lang niya. Kung usay mga paninyo kay maka direkta ra to ni Role. Salamat ug hapon sa tanan.